Nindot kaayo ang munisipyo sa Palumpon kay perting daghan naglight unya ilang Christmas tree perting dakoa unya bilog-bilog siya nga puro siya ilaw unya perting daghan ng tao nalabay lang ko diha kay padaong ko sa merkado kay magpalit kong isda unya nahapit ko niani ilang plaza kay na nindutan ko sa mga light sa mga series nga lain-lain lang og color tanawa hasta ang mga tanom na mga light unya daghan kay mga tao dinhi ug nakita ko ang daghan nga drum kay may daghan nga university nga duaw diha sa PIT ug may event sila diha sa gym unya nahapit ko aning plaza nila kay na-attract ko ug nanindutan ko sa mga light nga lain-lain lag kulo na pagkanindot tanawon ko magabi dinhi unya nakita nako na patindagana ug daghan po kay tao diha sa gym gustong ta ko mutan-aw diha kay patindaganan tao ug aligre kay sila kay open man o may bayad pero nagdali man ko kay layo pa nga mo wa na lang ko mutan-aw ug wa na lang ko musuod na pagkadaghan light mintas padung ko sa merkado kay magpalit og isda nakita po ni nako ang mga pagkaon diha nga nagtinda nga lain-lain lang klase nga pagkaon ng paninda o daghan mga tao nga namalit og nangaon unya tanawa daghan kaayo naninda unya nakita ko na napod ang simbahan nga perting nindota napuno sa ilaw napuno sa light unya tanawa og sa ibabaw po nila wa panlakwaa ang lain-lain color nga nagbitay unya na nasugatan o naagian po ni nako ning mga estudyante nga kanindot sa ilang sanina kanindot sa ilang attire siguro manayaw ni diha sa gym o sa ba pumunta ng university dito pa ilang mga attire